Sige. Kaya ang oras nagdagan. Sige kanang usami mo sulti sa amo ang katuyuan nganong ni duaw mi diri nganong ni anhi mi dinhi. Magsugod sa ta sa usa ka pag-ampo ha. Salamat sa ta sa Ginoo. Sige kanang sige. Mga jita, sige, mga jita. Sige, mga marugdan tanan sa ngalan sa mahal. Nangito na mong amahan, daghang salamat kay Ginoo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron sa among pagbisita o pagduo dinhi sa barangay na Upa. Salamat kay Ginoo sa gasa sa kinabuhi, kauban sa untag sa kapamilya ilabi na sa mga kabataan karon ani adinhi kuyog sa ilang mga ginikanan. Salamat usab Ginoo sa protection nga imong gihatag kanamo sa among pagpadong dinhi. Imong gihatagan og maayong pag-abot Ginoo. Og hinawton ta Ginoo nga imo kaning ubanan, imo kaning kuyugan hangtod mahuman ang among gihimo programa nga mga pag-feeding program sa among katuyuan alang sa among parokya. Hinawton ta Ginoo nga kaning tanan nakapahimuot na nimo Ginoo ilabi na tanan malipayon ang tanan nga modawat sa ginagmay namong ipaambit alang kanila Ginoo. Ining tanan ang gihalad kani magpasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan ang bungas tiyan mga Santa Maria nagkasalamat karon sa oras ng pagkamatay. Amen. Maya sa amahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigang walang katapusan. Amen. Sa ngalan sa amahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Hep hep! Hooray! Ya, salamat kaayo sa inyuhang pagsanong nga sa among pagpahibaw ba nga muari mi mo bisita mi nya ang inyong gibuhat dako na kaayo namong kalipay nga nagsakripisyo mo og lakaw mas gilayo-layo ta inyuha nga init sa kaayo. Salamat kay sa mga ginikanan og usami mo padayon sa amo ang ipang-share nga mga grasya. Kuyog na mo amo ang head sa among worship ministry si Ma'am Ginalen na naa siya sulti in behalf ni Padre ni ato sa paminaw ato sa tagaan sa Masipang Pakpak. Raw di mo magpayong ati pa. Maayong hapon tanan. Okay, maayong hapon. Salamat kayo sa iyong pag-anhi. Kami di ay ang mga lectors o mga collector sa atong simbahan. Kinsa may nakasimba sa atong simbahan? Nakaadto na. Kita na mo dito. O man atong mga sister, mga collector ni sila og mga lector. Nakarong hapuna, nagdani sila og mga something. Ganahan mo something? Ay, very good. Sige, unya. Atong papakan ng mga sister Bing, nga nangari papakan. In behalf sa atong Kura Paroko, kailan mo sa itong pare? Ang ato sang pare, paabot sa niya, ang iyahang mainiton. Mainiton jud ha, pinangga tang tanan sa atong pare niya. Kami mo ay naadiri in behalf niya. Tunasad siya share sa nagamay para ninyo. So excited na ang tanan? Yes. Excited na? Sige. Maglinya o 5 ka linya. Dire ha? Sige, mag-line.
Padre, thank you kay Padre. Daghang salamat. John, ang pangilan ni John? Di na kwaon. Padre ato. Mag-pray sa ta ha. Mag-pray sa ta. Okay, mangurot ta. Sa ngalan sa Bahen, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa mga kasang mga mo. Ibigay nini mga bata, mo silang mga buutan Ginoo, silang mga ginikanan, magmanitayon ko yung nila, sila sad, kanunay sila mga buutan, na katagi sila og maayong panglawas, kung silang pamilya, kita ng mga amahan, di pangayo, pinaagi dito pa mga Ginoo. Amen. Amen.